갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 본. Isang baliw, tawag sa'kin ng nakararami, karaniwan na nanggaling sa mga nagtama na. Yun guys, no, good morning. Right, so mga lag meron kay kalkalag hapon. Karon mga lag kay kalaag hapon gabi eh. Kay kapoy kay mga lag kagabi balik kakita ngit kayo. So karon may no, kay kauban ri dai. Alright, so mga lag meron sa mga silingan diri sa kabukiran. Eh basi na lang naporo yung mga sobra-sobra. Hey guys! Di lang ta manulod bulsa kay mumanay tradisyon sa una manulod tag bulsa ni budbud bingka. Pero karon di lang ta kay COVID man god. Mahal kayong mga palaliton. Right? Latest dada mi mo saka dami buntod mo ni ang mga bukid yo. Indat kaysa mo nga bukid, presko pa yung hangin. Presko pa aning ga vlog di ba? Indat kayo. Di ami mo angat ron. Hapit ta maabot. So mag-expect naman tang so dapat mag-expect pa kaon magini basta ting kalalag. Ulay man ang ting kalalag sa syudad kay murag di sila pwede mga lag sa kadabalay ba? Mo na gitawag kalagbuhi. Gago. Right, kalagbuhi. Isang buhi pero mura nagkalag. Right? Di ba? Right. Ha, hapit na mi guys. Hapit na mi. Tao ka. Hapit na mi maabot sa mong puntahan. Dangog kayong daan. Nagpatawkar na sila. Hirap may mga idol. Yarem. Pag-as kayo lobby yung mga idol oh. Oh, tanawon lobi dire. Pag-as kayo. Ya, dagan mo ta mayroong kauban. Saong Lahimis pa nun mga idol. Lahimis pa nun sa mga kauban ngay. Nangayan kayo mi ba? nga ba? In case of emergency ba? Yan yung mga laki. Kaya lang tamig sako pero limot mi lagi. So, kanta na purpura. Tuh. Saba! Tuh. Gatang na tagiya. Gatang na tagiya. Gatang na tagiya. Cica. Yay! Saka na meron guys. Saka. Listen. Ako na karon ni kalaga ni nga. No yan kalaga. Right yun mga idol na standby sa Taglamay kay. Para ini kunat na to sumba, kaon dayon ba. Sa mga video kidri oh. Kami diri sa video bukid ani nga lugar. Pero basta kaon di man ta mo nagbukid gud. Nagpiasa pa ng bukira basta kaon. Doon ginato na kay importante man ang kaon. Right. Awa ka brothers and sister. Right guys, mga nata guys kay gutom magigutom. Dili kay na yun sa apo la wala ta pila ka balay na. Go. Sakan. Alright, tagiyaw. Kana. Oo. Birthday na ako ron. Birthday na mo ron. Bong, kay mo sultan. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야
널 고백하려고 타이밍만 보는 나 Gabi na rin. Gabi na tayo, no? Gabi na ba? Wala ka na tulong na kung dalog lang. Pangundang na mo! Kuya! Wala na ko kayo ba? Ay, nagluwagin ka nun, te. Ay, kayo nga. Ginamundang nun. Wala na ko kayo boy. Isang baliw, ha? Tawag sa akin ng nakararami. Karaniwan na nanggaling sa mga nag-ama na